Naman ni ako ipadubul-buli. Rin naman ko di mga kinating ba doon sobra sa akong ipatrabawaan ng pikas. Kani ba ako ipadubul-buling? Ana. Kani ba na naman siya mga kuano. Aw. Yan na lang good. Yakari tanawa. Asa man Kaning kabinita ni di siya masulod. Ay ako ni paguba niya ipaatas maghimo kabinit dito kanila gamito na ako wala man ni mga kuano no. Pagod man niya. Pang i-dismantle ra ba? Oh, lagi. Nya pasulod diri. Di pasulod. Di man masulod na. Magani, dismantle ay reso di butang. Lain na naung. Oh, lagan. Ako rin, ay ra diri no. Asa man Kabinit, nabita? i-ano na dyan po nag-ibutang na ako ra. Aw, i-ano ba? Oh, lagi oh. Ana ra? Mora. Ano ra? Kay sa sunod na lang ako pakon kay kwarto man sa kinamanguran niya. Ako gamay ra gyud siya kwarto kay mga naman ako ni paguba niya ari diri yang pultahan diri ba. Oh, diha. Para dako sa kwarto. Sa sunod na lang sa kumular gaw ni sa Kurong Martis Negros karira sa kupong kay amo mga sinina nahimo naman nung kuan nahimo kay katusa. Suga lagi diri. Na napundir nila kay nung natawa kay mo sa laban kay na guba ang kwarto na ko Swiss ka ba ko mo tao da kuan na mo naguba ba. Oh, kay ba? Naguba ang kuan ay kanang kuan. Ang kaniba ana. Kanay may guba lagi. Sayan mo na. Kay kani kwarto man sa akong wala bintana, gikuan ni bintana. Kay iya computer siya. Isa may Ako kwarto. laki. Aw. Ya kani sa ako ning kani kay ako ning sa ako ning babay. Kato sa ako to kinamanguran. Ya kato siya, di mo na lang abandon na lang di ako ning ubo ni kay apiki man diri. Apiki man ni ubo ni paguba na. May mong kwarto de. Ha? May mong kwarto. Naman naman ko sa ubos. Oh, nara ka sa. Kay sa una diri yung kwarto niya anak nitong nas Manila na assign. Karon ni uli naman siya. Nara sa diri. Nasa Ayala. Mo ako ipagbuhay pahimo nimo nga bisag usang style kabinita ra. Basta mo ra na. Bisa ko sa? Ha? Bisa ko sa? Para man ko mga lansang diaban. Oh. Ha? O ba ka maari? Ano ka Domingo? Depende. Ha? Depende or sa tawag mas. Padolo? Bernes. Sabado lang ko ro. Sige, sira ka rin gabi. Oh. Wala na ba? Ay para na ako makadakos ang gamit. Ay, balik ka. Dito na ko gikan. Gayon. Ano to? Ay. Dos.